Sakop si Pablo o gidala sa Syria. O gidlanggo siya duha ka tuig. Sa mga binilanggo diha sa Ginoo, giawhag ko kamong mga taga Pilinipiyang ang magpabus o magmatinomanon. Magpasensya. Kinahanglan ang matagusa pabilin sa gugma. Pablo, ayaw kahalok. Ginoo, kay imo akong giwali ngadto sa Jerusalem. Kinahanglan nga magwali ka ngadto sa Roma. Ang atong gobernador ug maisog nga Romanhon, Haring Agripa. Haring Agripa, maayong gabi kanimo. May tao ko nakaila nga eksperto kayo sa balaod sa mga Hudiyo. Naan sa karon dali. Na ba? Natuwa siya. Mayo. Kibaw ka, Haring Agripa ka ng tawhana, tugay na kasabilado nga magdudutos. Pero niambot na siya karon dinhi aron sulti sa iyang nakita o nadungog nandito sa dalan sa Damascus o karon niya na sa karon diri musulti siya nato sa kamatuoran. Pablo, kumusta ka na? Sa grasya sa Diyos, okay lang akong kahintang o niya ka ako karon para pagsulti kanimo mahitungod sa pulong sa Diyos na akong nabatunan human ako nakabaton kang Kristo ang akong manluluwas. Giisip ko nga palaran ang akong kagalingon na Haring Agripa nga niya ako sa imong atubangan magahimo sa akong panalipod sa karong batok sa tanang mga sumbong sa mga Hudiyo. Labi na kayod nga ikaw nakasinati ang pag-aya sa tanang mga batasan o sa mga lagitigoy sa mga Hudiyo. Busa nagipakaluhay ko kanimo paunta uban sa akong pailog imong patinhugan mo ako. Lunas ako pag kinabuhi sukad pa sa akong pagkabatanon, sukad pa sa sinugdan diha sa akong kaugalingon nasod o sa Jerusalem kani nahibuluan sa tanang mga Hudiyo. Ako usab nagatuo kani kinahanglan himuon ko ang daghang mga butang sa pagsupak sa ngalan ni Jesus ng Nazaret noon o makiniyang akong ibuhat dito sa Jerusalem tungod hini sa naglakaw ako. Dulong sa Damascus dinala ang mga pagbuot o sugo pagitan sa serdote o mga punuan sa mga Hudiyo sa pagtuhon. O hari, nakita ko niya sa dalan
usa ka kahayag gikan sa langit nga nagsilaw sa pakaisadlaw ug nasindak libot kanako ug kanila nga nagkuyog kanako tungod niini. O Haring Agripa, wala ako mahadlok. Nagsimuang ka, Pablo. Ang imo nakatunan, mga nakapabuang ka nimo. Wala ako nagsilimuang, Lieutenant Pistos. Hinunua, nagsulti ako sa tinuod kong nakita o nadungog. O Haring Agripa, nagatuo ba ikaw sa mga propeta? Nakibaw ko nga matuo ka. Nag-anahon na ka di ay nga dali na ko mahimo ni mong Kristohanon. Madali yung madugay ang akong pangamuyo sa Diyos nga dili ra ikaw kundi usab ang mga tao nga nadili nga kadungog ka nako hanggang sa pulong sa Diyos. Sama ni ini